Ingon tag spirit of prophecy, wala lang nag-apply kang Ellen White, no? Labinas alang sa mga Adventista. Atong padak-an ang atong pagsabot ining pulo nga spirit of prophecy migala. Muning common nga misconception. Munang uban mga tao, hindi na ganang maminaw. Spirit of prophecy na po na. Ellen G. White na po na. Tanan nga mga pagtulunan, kinahanglan subay sa pulong sa Ginoo. Now, what about the writings of Ellen White? Kini ba mas labaw sa Biblia? O kini ba sumpay sa Biblia? Ang atong paisgutan, kining itawag nga spirit of prophecy. No? Kay daghang mga tao, ang makadungog nini, daghan ang tingali kulang pa pagpasabot, daghan po mga tao nga dili gusto mo sabot may gala. O sa hinaot niining sa manhuna. Sa atong paghisgot nini, madanagan ikaw sa balang espiritu o imong mapakabili ang pinasahi nga gasa sa Dios alang kanimo, alang kanako, alang kanatong tanan may gala. You know, kining pulo nga spirit of prophecy. No? Kanunay, ato dahil makonect sa mga sinuwat ni Sister White. No? Muna, og doon natin madunggan nga spirit of prophecy seminar, ang ato dahil hunaon, Ellen G. White na po na, no? O uban mo yun, may tungkol na po sa pagka-vegetarian, health reform, diet reform, dress reform. Muna ang ato nga madali-dali nga hunahuna may gala. But let me tell you tonight, no? Kung ginaot, kitang tanan maidukar ni ini nga pagtulunan. No? That when we say spirit of prophecy, it's more than the writings of Ellen White. No? It's even broader. No? Mas lapad pa ug mas lalum pa kaysa mga atong nahuna nga Ellen White ragyod may gala. No? And kining pulong, o kining phrase nga spirit of prophecy, makita kini kausara gyud, no? Usara gyud nga beses nga kini na mention sa Bible. Makita sa Pinadayag 19:10, no? Na unsay gingon diha may gala. No? Ingon din ha, gidefine sa angel, no? Sa kabahin sa pananaw ni San Juan, kining ang anghel nagpasabot kaniya kung kinsang iyang matuod nga makaigsunan nga sila nagasimba sa Ginoo. Okay, sa to paigsuon, usas sa mga characteristics, usas sa mga ilhanan sa matuod nga kaigsuonan ni Juan Bautista, ni John the beloved disciple, is kining pagkahinimbahon. Kinsay ginasimba ang matuod nga Dios. And then ang angel miingon pod, worship God. For the testimony of Jesus is the spirit of prophecy. In other words, gidefine sa angel, unsay meaning nining testimony of Jesus, nga ato makita sa Pinadayag 12:17. Nga usa sa mga trademarks, usa sa mga timailhan sa matuod nga katawhan sa Dios. You know, mga kapaglaom, bisan kinsa kanato makaangkon-angkon nga ako o ikaw tao sa Dios. Nga kita pinangga sa Dios. O bisan kita nahigugma sa Dios. But you know, my friends, unsa ang bililhon sa Ginoo. What matters more to God is that iyatang ilhon. Now, unsa ang pagkaila sa Ginoo kanato? Again, we talk about the characteristics. Now, diha pa lang sa Pinadayag 12:17, ana dia ang pipila ka mga characteristics. Una, sila sila mga dinumtan sa Yawa. In other words, God's people have never been likable sa Yawa, no? Have never been lovable sa Yawa. Have never been popular, in fact. Sila mga dinumtan, may gala. They have always been in the unpopular side. Ikadwa, may gala. Ingon diha, sila nagabantay sa kasuguan sa Dios. Now, unsa nga bahin o pila sa mga kasuguan sa Dios ilang nagabantay. Now, again, I would want to make this clear. No? There is no partial obedience as far as God is concerned. It's either we obey Him fully or none at all. Okay? Dili matiaw-tiawan ang Ginoo, mga kapaglaom. Dili ta makaatik-atik sa Ginoo. Dili ta makarason. Bisan unsa ka logical ang itong nahuna. Ginoo, grabe naman, no? Sa John 75, passing naman na. No, my friends, no? There is no partial obedience as far as God is concerned. It's either we obey Him fully or none at all. Take note, no? So, ang katawhan nga ilhon sa Dios nga iya, nagabantay siyang kasuguan. Of course, wala kita nagasulti nga muna ang atong pasikiranan sa atong kaluwasan. Apan, ang mga tao nga linuwas, tungod sa ilang pagpasalamat sa Ginoo, tungod sa grasya nga ilang nadawat, may gala, sila mo responde pinagi sa pagigugma sa Ginoo. O kanang agugma, may gala, mo resulta ka na sa pagtuman sa iyang kababuton. See? Muna ang simple nga logical arrangement, magala, or equation, may gala. Okay? Ikatulo, ingon sa angel, no? They have the testimony of Jesus. Unsa ning
testimony of Jesus or pamatuod ni Jesucristo. So sa pinadayag 19 gidefine sa angel in a latter encounter with John. Matuod niya, the testimony of Jesus is the spirit of prophecy. Ang pamatuod ni Jesus mao ang espiritu sa tagna. So diha lang yun nga bahin sa Biblia, gisgutan kining espiritu sa tagna or spirit of prophecy. Okay. Busa may gala, balik ta sa pinadayag 12:17. No? Gihisgot ka na sa mga trademarks or mga ilhanan, mga patik or mga characteristics sa matuod nga katawhan sa Dios. O sa ini, they have the spirit of prophecy o kini gihisgot sa remnant people of God. No? Ang mga katawhan sa Dios sa ulehing or hinapos nga mga adlaw may gala. Now, sila kuno nakabaton og espiritu sa tagna or anaa kanila ang espiritu sa tagna may gala. O kining espiritu sa tagna, kung atong basahon, magyapon, no? Sa pinadayag 19 o sa pinadayag 22:9, atong makita nga kini nagalihok pinaagi sa mga propeta. No? Kining mga tao nga nakadawat og mga pananaon og mga damgo og sila namulong o na nagsulat sumala sa ilang nasabtan sa ilang mga pananaon og mga damgo. Gani, ang Ginoo nag-ingon pinaagi kang San Pedro sa ikaduhang Pedro 1:21 atong basa. No prophecy ever came by the impulse of man, but men moved by the Holy Ghost spoke from God. Sa lain nga version ingon, walay propesiya nga miabot kanato pinaagi sa pagbulutan sa tao lamang apan ang mga balang tao na nagpamulong o nanulat pod sumala sa pag-inspire, no? Sumala sa pagdanag sa Ginoo kanila. That's why mo na ito nga spirit of prophecy, no? Ang Ginoo nagdanag sa iyang mga propeta. Ang Ginoo nagdanag pinaagi sa mga pananawon, mga damgo o nagpasabot sa iyang plano sa kaluwasan. Naghatag sa mga kamatuoran aron kini ilang ma-relay, ilang mapasa pinaagi sa ilang pagpangwali, pagpanudlo o labi na ilang gipangsulat kini may gala. O ang ilang mga sinulat, mukha na atong itawag karon nga Bible. That's why the Bible is also called a prophecy. It is a product of the spirit of prophecy, may gala. No? Sa ato pa may gala, mingon tag spirit of prophecy, wala lang nag-apply kang Ellen White, no? Labi na sa alang sa mga Adventista. No? Wala lang na sa kapasabot sa mga libro nga gisuwat ni Sister White. Apan, spirit of prophecy applies to the messages which prophets deliver orally or in writing under the special inspiration of the Holy Spirit. Okay? So atong i-enlarge, atong padak-an ang atong pagsabot ining pulong nga spirit of prophecy migala. So akong sublion balik-balik migala. Okay, muning common nga misconception. Munang uban mga tao, di na ganang maminaw, spirit of prophecy na po na, Ellen G. White na po na. Tinuligson, malakbitan sa Ellen White. Apan dili na kutob diha migala. It's broader than Ellen White. Because spirit of prophecy talks about what? God's gift to His people. No? Pinaagi sa palang espiritu, ito sa spirit of prophecy. Sa mao nga pagi, ang usa ka tao nga gidanagan ini makadawat og pananawon or mga damgo o makasabot sa mensahe sa Ginoo o kini iyang isulat or iyang ipasa sa mga tao nga nagapaminaw may gala. No? That's why mo nang meaning sa inspiration. No? Now, kining pulong inspiration sa atong ginisgutan ni gala, no? In the context of what we are talking now, lahi ni sa inspiration nga bation sa kabatanon kung makita siyang crush, no? Yang inspired kay kumiswila, no? Kay kanang klase naa diha akong crush, no? O sa kabatanon makadawat og allowance sa ginikanan, inspired ko karon kini kadawat ko og allowance, no? Now lahi na may gala, no? Ang inspiration nga gigamit o ang meaning sa inspiration sa pagkagamit ni Son is kanang pamaagi sa balang espiritu sa pagdanag, no? Pagpasabot sa usa ka propeta, usa ka tawo nga balaan pinaagi sa damgo or pananawon og siya makasabot sa mensahe sa Ginoo og kana iyang isulat. Giyahan sa Ginoo, no? Inspiration also means the guidance that the Holy Spirit gives so that the prophet will be able to what? Receive God's message accurately, no? Sakto gid iyang pagdawat sa mensahe ug kana iyang isuwat sa iyang kaulingong pinulungan, sa iyang kaulingong estilo may gala. Mo nang inspiration, no? Gani sa Hebrew 1:1,
Ani ay dakong pasalig, no? Nga sa karaang panahon, ang Ginoo nagpamulong sa atong mga amahan, pinagi sa mga propeta sa lain-lain nga panahon o lain-lain nga paagi. In other words, ang Dios madagayaon gid, no? Sukad nga ang tao nakasala dito sa Eden og na-disconnect siya sa Ginoo. Busa di na siya makaharong sa Ginoo face to face, in other words. Ang Ginoo ni kabot gyapon, no? Ug hangtod karon, God is always in the act of reaching out to men. Kanimo, kanako, bisan pa ikaw naa sa pagpakasala, ang grasya sa Dios nagakabot kanimo may gala. Mao nang pasalig. Busa siya nagakabot sa lain-lain nga pamaagi may gala. Pinagi sa kinayahan at makita ang iyang gugma, iyang pag-amuma may gala. Pinaagi sa atong kinabuhi, sa atong mga eksperyensya, bisan pa panahon sa kadagaya o panahon sa kapitos. Ang Ginoo nagahunghong yapon nga siya anaara kanunay nagaamping kanato may gala. Busa God still speaks through various ways in many times mga gala. So kini mga propeta, mao ni mga tao nga nakadawat sa spirit of prophecy. Okay? Kani ang pulong ng prophet mga gala, no, katong susiyon, makita sa una gyud nga bahin sa Biblia diha sa Genesis 27. Okay? Kahit ko diha mitungod kang Abraham, no? Katong sila Abraham bitaw, atong gipangulipon sila ni Abimelech, no? Kasakpan sila og ang Ginoo nagpakita kuno kang Abimelech, no? Magibadlong siya, no? Ayaw gilabti ang asawa ng tuhana, no? Otherwise, malas ka gyud, no? Mamatay ka, no? Kay siya usa ka propeta. So muna ang una gyud nga instant sa Bible diin ang pulong nga prophet na mention. And so it's easy for us to conclude nga ang una gyud ang propeta sa Biblia si Abraham. Apan kumudagan ta sa Judas, no, o sa Jude sa Bible ison, no? Jude 14 and 15 ga-mention po diha nga naapod si Enoch nga ikapito gikan kang Adam nga nagpanagna pod. Iyang nakita ang pagpadayag sa Ginoo. So kay si Enoch mas una man nagkinabuhi kay Abraham, and so it is more correct to conclude nga ang una gid nga propeta sa Biblia as far as records are concerned si Enoch. Okay? So in other words, matrace ang spirit of prophecy gikan kang Enoch o kini naglatay-latay ngadto sa mga uban pang mga propeta. No? Let's say from Enoch, paingon kang Abraham, paingon kang Moises, paingon kang David, paingon kang Joel, Daniel, ngadto kang Malakay, then sumpay po dayon si John the Baptist, paingon sa mga disipulos ni Kristo, ngadto kang San Pablo, hangtod sa pinakalas nga propeta may gala sa Bible. So, naglatay diha ang ito nga spirit of prophecy. Okay? So, Enoch, up to the last prophet in the Bible, okay? So, kining spirit of prophecy, mao ni ang main nga pamaagi. Mao ning pinakadako nga pamaagi sa Ginoo sa iyang pagpaabot kanato sa iyang mensahe. Unsay mensahe sa Ginoo? Mensahe sa kaluwasan. No, take note mga kapaglaom. Ang tumong sa Ginoo kanunay nga ikaw ako makasabot sa iyang plano sa kaluwasan. Kay buot niya nga kita makahimo og desisyon pabor sa atong kaluwasan. Busa di po niya gusto nga pugson kita. Busa ayatang pasabton may gala so that we can have a good basis for deciding whether to accept or not. Okay? Ingana ka democratic ang Ginoo mga kapaglaom. Dili niya ipamugos ang kaluwasan. Busa iya lamang pasabot ka nato. Unsang pamagi, pinaagi sa mga propeta nga na nagsulat, nagpangwali, nagpanudlo may gala. So mo kana ang channel sa Ginoo, spirit of prophecy may gala. Now, sa Biblia, dunay lain-laing matang sa propeta. Okay? Now, atong tanawon, at least there are 3 types of prophets. No? Una, dunay mga propeta nga nanulat o ang ilang magipangsulat makita sa Biblia. That's why we have the Bible. No? So, akong sublion, ang Bible is called the spirit of, the Bible is a prophecy. No? Ang Biblia, propesya, because it's a product of prophecy. No? Now, there were about 40. No? Dunay mga 40 ka mga tao ang nanagsulat o ang ilang mga sinulat nasa Bible. Okay? So, muna usa ka category sa mga prophets. And then, doon na po yung mga propeta nga wala nagsulat bisan unsa ka libro, no? Bisan unsa ka panid lang, wala gyud may gala, no? But they are prophets. Gani, atong ipon doon mga 28, no? Mga propeta nga lalaki o propeta nga babae
nga gimension sa Bible, ilang mga pangalan nga propeta sila, apan wa gid sila nagsulat og bisan usa lang ka libro may gala. Okay? Na example, kini si Elias, no? Elijah, si Elisha, Deborah, Hulda, si Agabas, og ang upat ka mga anak ng babae ni Pilipos. Okay? So, gimension sila nga mga prophets, kaya nagpanagla sila, apan wa sila libro nga giswat nga makita sa Bible. Ikatulong nga kategorya, kini mga prophets nga nagsulat og mga libro o kinigisgutan sa Biblia, may gala, apan wala maapil sa Biblia karon. Okay? Now, doon natin ito nga canon. Muna ang pamaagi sa pagpili kung unsa ang i-apil sa Biblia o unsa ang dili i-apil. Okay? So, anyway, doon na po mga libro may gala nga gipanuwat ang mga propeta apan tingali wala makita ang ilang significance. No? Maybe local ang application, unlike sa Bible, no? Unlike sa books of the Bible nga, ang application is universal. No? At pa, sa tanang panahon, applicable. That's why the Bible can never be exhausted. No? Karaan siya nga libre son, panhangtod karon naapagipon iyang relevance, naapagipon iyang kalambigitan sa atong kinabuhi. Apan dunay mga libro gipanuwat sa mga prophets nga tingali dili siya relevant all the time. Usa wala giapil magala. Okay? So example, kining propesya ni Ahijah, ang pananaw ni Ido, ang gisulat nga kasaysayan ni Nathan, ang chronicles ni Shemaiah ug Ido ug ang libro ni God. Mo ni mga example sa mga libro nga gisgutan, nga gisuwat sa mga propeta apan wa maapil sa Biblia magala. Okay? Apan bisan pa niya na magala. Tanan kini nga mga propeta were what? Equally inspired. Now again, what is the meaning of inspired? Gidanagan. Okay? Kung sa Grigo nga pinulungan, theopnostos, meaning God breathed. No? Murag giginhawaan sa Ginoo. No? Ang Holy Espiritu, miginhawa kanila o ilang na sagup, no? Ilang na hangup ang pasabot sa mensahe magala. And so, sa inspiration magala, walay leveling, no? Walay lain-lain nga kategory sa inspiration. Ha? They are all inspired by God because it's the same Spirit that inspired them. That's why the spirit of prophecy, again, naglatay sa mga propeta may gala nga walay ranking. Ha? Walay mas taas og ranggo kanila ubos nga ranggo. Although sa atong gitanaw ko kaniya, tulok kamatang sa propeta. Dunay nagsulat, dunay wala nagsulat, doon na po'y nagsulat, apan ang ilang sinulat, wala makita sa Bible may gala. So, kinaison, mga higala, resulta kina sa kitawag nga gifts of the Holy Spirit or gasa sa Balang Espiritu. No? In other words, kining spirit of prophecy, usa kini kagasa sa Balang Espiritu. Now, atong balikan may gala, no? Unsa ang gihisgutan sa Bible, may tungod dining gasa, no? Sa unang Korinto lang, no? Kapitulo 12, atong makita da ang nagkadaiyang mga gasa, no? Matod pa diha nga ang Ginoo naghatag og mga gifts of the Holy Spirit. That's why they are called also spiritual gifts. Kaya kining mga gasa igsoon, alang ni sa atong spirituhanon nga paglambo. Dili ni magamit sa binuang, dili ni magamit sa pangwarta. Kundi alang kini sa atong espirituhanong paglambo. That's why they are called spiritual gifts, or because they come from the Holy Spirit. Okay. Now, tanan kini, now diha sa kapitulo 2 igsoon, na diha ang enumeration sa mga lain nga gasa, no? Gift of healing, teaching, leadership, evangelism, ug uban pa, no? And one of these mentioned is the gift of prophecy. Tanan kini igsoon gikan sa Balang Espiritu. Gipaabot sa tao pinaagi sa kalihukan sa Balang Espiritu. Okay. O ang Balang Espiritu mo ay nagabuot unsay ihatag sa matag usa nga membro sa lawas ni Kristo. No? Kita igsoon, no? Kita ang lawas ni Kristo. Now, kung padayon tagbasa may gana sa mao nga kaputilo, ato makita nga ang Balang Espiritu mo ay nagahatag og usa niini mo ang gift of prophecy. Og gi specially mention gayud, no? Pinasahi ang pagkahisgot sa gift of prophecy may gala. And what else? Atong mabasa nga kini nga gasa, gift of prophecy, sama sa bang mga gasa may gala, sama sa tanang gasa, wala mihunong bisan pa ang pagsulat sa Biblia na humana. So take note may gala, no? Kini mga gasa hangtod karon nagapadayon, sama sa gasa sa pagpanambal, gasa sa pagpanudlo, gasa sa pagwali, gasa sa pagdumala, ug uban pang gasa, no? Ang gasa sa pagpanagna apil niini nagapadayon hangtod sa atong kapanahon karon. Gani, kung musaylo ta sa lain nga gisuwat ni San Pablo, no? Sa Episo 4:11 ngadto 15, atong mabasa nga ang mga gasa sa Balang Espiritu magapadayon susama sa iglesia nga magapadayon. Sa pagyod, no? Ang katuyuan nini alang sa pagministeryo,
alang sa pag-alagad sa atong mga pinanglanon o pagpalig-on sa katawhan sa Ginoo. And then, sa pagyod, no? Tungod kay kining agasa, wala may paghunong may gala. So, kining gift of prophecy, kay kini siya kabahin man sa mga gasa nga gihatag sa palang Espiritu. Kini sa magapadayon, bisan pa nahuman na ang pagsulat sa Biblia may gala. Munang doon tayo tigitawag nga post-biblical or even extra-biblical prophets and prophetesses, you know. Kani adto pa igsoon, no? Doon ay mga propeta nga wala na nagsulat. Or even after the Bible, doon na pa yung mga propeta gihapon may gala. So hangtod karon posible gihapon pinasikad ni ini nga pasalig sa Ginoo. Doon na pa gihapon kalihukan sa kitawag nga spirit of prophecy. Sa ato pamigala, ang spirit of prophecy makita sa mga mensahe nga gipamulong o gipangsulat sa mga matuod nga propeta, lalaki o babae man, gikan kang Enok hangtod sa pagbalik sa Ginoo. Mo kana igsoon ang pasikaranan nato. Nganong kita nagato nga si Ellen White, usa ka babae, danagan sa Ginoo og siya apil sa linya sa nakadawat niining spirit of prophecy. Ang Ginoo nagpamulong sa mga propeta sukad kang Enok hangtod sa pinakalas nga prophet sa Bible. Og kini nagapadayon kutob sa pagbalik sa Ginoo og apil niini nga nakadawat mo si Ellen Gold White. Okay? Muna may gala nga kita nagapadasig sa pagbasa sa mga sinuwat. No? Apan ang pangutana kanunay, no? Unsa may koneksyon no? sa mga sinuwat ni Sister White sa Biblia. No? Gani, atong makita may gala nga si Sister White kanunay nagatuboy sa Biblia. Kanunay iyang ginapadako ang Biblia kaysa iyang mga sinuwat. Nan karon pangutana, unsay panginahanglan ni ining mga tambag ni Sister White? Kung Biblia magyapon ang iyang ginapromote may gala. Now, atong sabton, no? Kay mo ning area nga critical, no? Labi na sa mga Adventista. No? Mao ni ang bahin nga atong sabton may gala. No? Kay maglibog kita. No? Ingon, Biblia lang. At ang gano'n na may writing sa Ellen White nga ginakutlo sa mga wali, ginakutlo sa pagpanudlo. Okay. Tambagan kita, doon ay mga kutloon ng mga tambag po ni Sister White. Na unsay connection may gala, kinahanglan pa pagkini. Now, ni ay pipila ka mga sabtunon may gala. No? Una sa tanan, no? Ang Biblia at makita nga usara ang source na ini. Usara ay author, ang Ginoo. Ang Ginoo naggamit lamang og mga tao. As I mentioned, doon ay mga 40 ka mga tao nga na nagsulat sa ilang mga nakita sa pananawon or damgo or sa ilang nasabtan nga mensahe sa Ginoo na nagsulat sila. So, bisan sila mga higala nagpuyo sa linlain nga dapit, nagpuyo o nagkinabuhi sa linlain nga panahon mga higala, ato makita nga ang ilang mga mensahe nagkauyon, nagkahiuyon. That's what we call the grand harmony of the Bible, which proves nga nagapamatuod nga usara gid ang author sa Bible. Kining mga propeta, mga galamiton. Muna something amazing, no? Kining mga writers of the Bible, nagpuyo sa lain-laing dapit and nagpuyo sa lain-laing panahon. Matod pa sa quick study, Mike Son, no? It took around 1,500 to 1,600 years to write the Bible. But just imagine, no? Nagkinabuhi sila sa anak kataas nga katuigan, 1,500 to 1,600 years. Apan ang ilang mga mensahe, nagkahiuyon. That's what we call the grand harmony of the Bible, which proves nga usara gid ang author may gala. No? Another point, which is also amazing, ang mga sinuwat ni Sister White, igsoon, o ang Biblia, wala pod nagkasumpaki, no? Nagkahiuyon may gala. No? Walay makita nga pagtulunan o linya sa mga ipangsuwat sa mga libro ni Sister White mga gala, o sa mga articles mga gala, o sa mga pagpamulong mga gala, nga nagsupak sa Bible. Again, it proves nga usara pod ang source sa Bible o sa mga writings ni Ellen White mga gala. In other words, ang iyang mga sinuwat, maoray tuburan sama sa Biblia, apan migula sila human sa Bible, apan kabahin siya sa gitawag nga spirit of prophecy. Mo ka na ganiya, pagsugod pa sa atong paghisgot may gana. Ako nang giklaro, no? Nga when we say spirit of prophecy, we do not only mean the writings of Ellen White. We mean God's process or mode of revealing
Himself and His plan of salvation. Ang spirit of prophecy, maoy pamaagi sa Ginoo sa pagpadayag sa iyang plano sa kaluwasan o pagpasabot ka nato sa iyang kamatuoran o sa iyang handom may gala. Aron kita magpili sa atong dawaton nga kamatuoran may gala. So kabahin diha ang 66 nga libro sa Biblia ug apil pod ang mga ipangsuwat ni Sister Ellen White. Mo kana ang spirit of prophecy. So let's not only think of Ellen White as the recipient of the spirit of prophecy. It is referring to the method that God has been using, my gala. So, my gala, ang pangutana karon, unsa ang relasyon sa Biblia ngadto sa writing sa Ellen White o sa writing sa Ellen White ngadto sa Biblia? Now, sa Isaias 8:20, ang Ginoo nagklaro sa paghatag kanato og giya. Matod pa niya, to the law and to the testimony, if they speak not according to this word, it is because there is no light in them. In other words, kung dunay mga pagtulunan o dunay mga propeta, mga mensahero, mga magwawali nga magpamulong ato yung sukdon ang kasiguruhan, ang kamatuoran ni ining ilang ginapamulong o ginapangsuwat sumala sa Biblia. Muna ang law and testimony. No? Muna ilang pagtawag, pag-classify sa Bible kanito, no? Or pulong sa Ginoo. In other words, ang pulong sa Ginoo mooy atong pinakalintunganay nga pasikaranan or patukuranan sa tanang pagtulunan. Okay? So muna ang atong pinakadako nga balaod may gala. No? Tanan nga mga pagtulunan kinahanglan subay sa pulong sa Ginoo. Now, what about the writings of Ellen White? Kini ba mas labaw sa Biblia? O kini ba sumpay sa Biblia? Now, take note. Siya mismo nagpamulong sa Testimonies, Volume 5, page 691. No? If the testimonies, muna iyang tawag sa iyang mga sinuat, no? Kung ang mga testimonya magapamulong nga dili uyon sa pulong sa Ginoo, unsa iyang tambag, isalikway sila. In other words, siya mismo may gala, nagtambag na to. Kung doon na kay makita nga pagtulunan or linya sa iyang mga sinuat, may gala, nga supak sa pulong sa Ginoo, automatically, isalikway ang iyang mga sinuat. In other words, dili mahitabo nga atong ipalabaw iyang mga sinuat. Dili pud pwede nga atong ipuli ang iyang mga sinuat. Gani sa iyang around 70 years nga pagministeryo may gala. Kanunay si Ellen White nagatuboy sa Biblia. Kanunay iyang ginapataas ang Biblia. O ngano kuno nga gihatag sa Ginoo kining testimonies. Ang mato pa niya, little heed is given to the Bible, and the Lord has given a lesser light to lead men and women to the greater light. Sa ito pa, wala kayo matagaig pagtagad ang Biblia. Wala kayo napaminawan ang Biblia, busa ang Ginoo naghatag og gamayng kahayag, ug kini nga kahayag, gamay nga kahayag, magadala sa mga tao ngadto sa dakong kahayag. In other words, iyang gisusama iyang kahayag, ang iyang sinuwat nga gamayng kahayag. O kita magabasa sa minampuon o sinsirong pamagi, kita dadun nga to sa dakong kahayag nga mao ang Biblia may gala. So yung ana din connection. Dili nga yung sinuat ipuli sa Bible. Dili nga yung sinuat mulabaw sa Biblia. Kundi kini mao ang mudala ka na to, balik nga to sa Biblia may gala. So si Sister White may gala, kanunay iyang gina-promote ang Bible. Kanunay iyang ginatuboy ang Biblia. Dili ang iyang sinuwat may gala. Busa sayop ka ng pamaagi na to nga mas atong ipadako ang mga writings na Ellen White. Diha ta sa Biblia may gala. Busa ang the best nga may tabo kanato igsuon sa atong pagbasa sa mga tambang Sister White, mabalik ta sa Biblia may gala. Okay? Now niya pa isulti niya, no? God's word is the unerring standard. Ang pulong sa Ginoo mo'y Biblia, no? Mao ang atong walay kasaypanan nga standarte o sukdanan. Let all prove their positions from the scriptures and substantiate every point they claim as truth from the revealed word of God. Kung akong sumawang igsoon, katong nagatuon sa o nagahimo og ilang mga hunahuna, mga pagtulunan may gala, kinahanglan ilaning barugan, pinasikad sa kamatuoran nga gibutsyag diha sa pulong sa Ginoo, o Biblia. No? Ano niya pa? The testimonies of Sister White should not be carried to the front. No, siya mismo ang gasulti niya. Matub na ang iyang mga sinulat, mga testimonya, dili nato frontarya kanunay. And never do we want any soul to bring the testimonies ahead of the Bible. So siya mismo may gala. Si Sister White, nga atong ginakutlo, siya nagpasidan ka nato. Siya nagtambag ka nato nga, dili nato ipalabaw ang iyang mga sinulat.
dili na ito mo iprontarya kanunay, kundili ang pulong sa Ginoo may gala, ang Bible. Pag yun, no? The written testimonies are not to give new light, but to impress vividly upon the heart the truths of inspiration already revealed. No? Sa ito pa, walay bagong kahayag, ginahatag ang mga sinuwat ni Sister White. Apan ang tumong nini mo ang pagpadulot pagyud, lalum sa itong kasing-kasing, ang kamaturan nga gihatag na sa Biblia. Now, klaro igsoon, no? So, dili puli ang mga testimonya o mga sinuwat ni Sister White sa Biblia. Kung dili, kini sila magpadulot sa atong kasing-kasing. No? Isil-sil gayon. Okay? Walay bagong kamatuoran, in other words, na atong makuha sa mga sinuwat. Additional truth is not brought out. But God has, through the testimonies, simplified the great truths already given, and in His own chosen way, brought them before the people to awaken and impress the mind with them, that all may be left without excuse. So, klaro igsoon. No? Ang tumong day sa Ginoo, sa paghatag ni ining Spirit of Prophecy po kang Ellen White, o siya na nagsulat, pinasikat siya yung nakita may gala, aron nga masimplify ang kamatuoran nga naa sa Bible. In other words, ang Biblia na ay kamatuoran pag ginahatag, apan aron gyud masimplify, aron masabtan nato, aron ma-specify pag gyud igsoon. Gihatag ang mga talambagan ni Sister White aron mapukaw ang atong unahuna, ma-impress, no, madutlan gayud atong unahuna, o wala na bisan kinsa makaingon, Ginoo, wa ko kay baw. Amo na meaning ang igsoon. Di ta maka excuse sa atong kagulingon. Kay doon na ni ego. So ang writing sa Ellen White nagahatag og dugang pagsabot sa Biblia. Walay bag-ong kamatuoran igsoon sa mga tambang ni Sister White. Apan gahatag og dugang tin-aw nga pagsabot sa Biblia. Aron ikaw ako musamot atong paghigugma sa Biblia, atong paghigugma sa pulong sa Ginoo o labi na sa author ini. Now, kini si Housel Jamison, no? Misulat po sa may gala, agig explanation, no? Aron ato makita yun ang boundary sa Biblia o sa mga tambang ni Sister White, o ato po makita ang connection, okay? Sa iyang libro entitled Prophet Among You, okay? Mato pa niya, ang Biblia o ang mga sinuwat ni Sister White, gihatag kini sila sa duwa ka katuyuan, okay? Ang Biblia mao'y nagabarog nga sukdanan sa atong pagtuo o gawi. Okay, klaro igsoon, no? Ang sukdanan gayud sa atong pagtuo o sa atong gawi, atong pamatasan, atong kinabuhi, ang Biblia. Now, what about Ellen White? Okay. Now, mato pa niya, ang mga sinuwat Sister White, gihatag alang niini nga katuyuan. Una, aron ang atong atensyon ibalik sa Biblia. Okay? Muna. Kedua, aron kita matabangan sa pagsabot sa Biblia. Ikatulo, aron matabangan kita sa pag-apply sa prinsipyo sa Biblia sa atong kinabuhi. So, tataw igsoon, no? Tataw kayo, no? Ang boundary line, o ang connection. There is a boundary line between the Bible and the writings of Ellen White, upon there's also a strong link between the Bible and the writings of Ellen White. So, Migala, kung ato ning sabton kuno, no? Dili gid kinahanglan mawala ta sa passing, Migala, no? Busa mga higala ko, no? Ang atong pagkamakugihon sa pagbasa sa mga tambang Sister White, no? Ako nang ginakalipay, no? O kana ginakalipay sa Ginoo. Apan timan imay gala, no? Kinangduna tay sakto nga pagsabot sa relasyon sa mga sinuwat Sister White sa Biblia. Otherwise, basig mawala ta sa passing. Munang uban mahimong panatiko, o sa pa mahimong extreme. Muna sa atong mga pagtulon ni soon, kinangduna tay sakto nga hermeneutics or sakto nga pagsabot. O sa niya na is magpatambag kita sa mga kaigsuunan nato, sa atong mga pangulo. And what else? Pinakadako is mangayo tagtabang sa Holy Spirit, no? Ako ginasulti sa mga kaiglesyaan, akong bistahan, no? Na 30, no? Naanad ta itungod gitudloan tas ginikanan sa atong mga pastor nga before ta mo ukab sa Biblia, sa di pa ta mo basa sa Biblia, magampo kita. Ato nang mahimo nga habit pamatasan. But my friends, hinaot nga sa atong pagbasa sa mga tambang ni Sister White, magampo pud kita sa di pa ta magsugod migana. Kay ang ana gyapon nga balang espiritu o mao gyapon nga balang espiritu ang naga-inspire ka nato. Nagapasabot ka na to. Okay. Dili man ta propeta, but we still need God's inspiration to lead us into the right understanding. Nga atong mahangop, atong masabtan ang tinuod nga mensahe sa Ginoo. Kay ang yawa, may gala, maayo maglubog. No, take note, bisan unsa ka maing butang nga himon sa Ginoo, ang yawa, doon na po'y kalaki, nga yan ang lubugon.
Take note, panangitan, sa kinayahan. Sa kinayahan at makita ang gugma sa Ginoo, ang pag-amuma sa Ginoo, ang beauty, ang kaanyag sa Ginoo, makita sa kinayahan. Apan lubugon sa yawa igsoon, sa tumakita, no? Ang hangin nga gahatag og nice feeling ka na to, himong tornado, himong hurricane, no? Ang tubig, ang sapa nga makahatag og peace of mind, himuong baha, you know? Ang mananap unta nga amigo sa tao, himuong mga bangis. Kasi my friends, ingana ka abtik ang yawa. And so, ang Biblia mismo, nagihatag sa Ginoo kanatong igsoon. Lubugon sa yawa mo na nga mag-away-away mga tao, magsigig debate, magsigig away bitungod sa Biblia. Mo po na igsoon, no? Ang mga pananaw ni Sister White, yung gisuwat igsoon, giya ka na, aron na tumasabtan ng Biblia, apan lubugon sa yawa, ang gamiton po kini nga, mga himutang mga tulibagbag, no? Malahi atong direksyon, mga higala. Mahimutang palaaway, mahimutang himantayon, mahimutang hukmanon, mga higala, muna ang kalaki sa yawa. And so, my friends, mga higala, mga kapaglaw, hinaot nga ato makita gayud ang kaanyag niini nga gasa, spirit of prophecy. Munang gitawag po siya nga, gift of prophecy. Dili aron kita mahimong arogante, mahimong palaaway, mahimong hukmanon, kundi kita mahimong may gugmaon, mapasayloon, masinabtanon, may gala. Muna'y tumong nining spirit of prophecy. Busa may gala, no? Atong tanawon, no? Atong sabton nga ang Biblia o ang mga sinuwat ni Sister White, wala sila ga sumpaki, no? Kay usara gud ang author, usaray source, ang Holy Spirit, may gala. Ang Ginoo gayon. Busa never nga mag self-contradict siya. Never nga siya mismo musupak sa guglingon. So kung unsa iyang gisulti sa mga propeta sa Biblia, mupod ka na ka consistent ang iyang gisulti kang Sister White. Nga naman nga atong paawayon, may gala. No? So, akong subliyon, ang mga sinuwat ni Sister White, nagabalik kanato ngadto sa Biblia, nagabalik sa atong interes sa Biblia, o labi na igsoon, nagahatag kanato og pagsabot kung unsa ka importante ang Biblia. Muna may gala, no? Busa kung ikaw, magsige na nagbasa sa writing sa Ellen White, no? Wala kay interest sa Bible, delikado na, no? Basig lahi na ng espiritu ang gadagan kanimo, may gala. Kinahanglan nga, ikaw makabatunog dugang gugma sa Ginoo o sa iyang pulong, may gala. Muna ang maayong epekto, no? Now, niya pa, may gala, no? Sa Testimonies, Volume 2, page 606, si Sister White, nagkanayon. The Testimonies, again, that's how she calls her writings. Muna yung pagtawag sa mga sinat, no? Ang mga testimonya, pamatuod, are not to belittle the Word of God, but to exalt it and attract minds to it, that the beautiful simplicity of truth may impress all. Pagkanindot may gala, no? Ang mga testimonya kuno, ang iyong mga sinuwat, no? wala ginapakagamay ang Biblia, ang pulong sa Ginoo. Apan kini iyang ginapadako noon, ginapataas, aron nga ma-attracted, no? Maauhag ang mga nahuna ngadto sa Biblia og ila makita ang simple nga kaanyag niini o sa kamatuoran nga maoy mudulot sa kasing-kasing, sa kinabuhi sa tanan. Mo kana ang pinaka-the best nga may tabo, may gala. Kung ikaw may nampuon o sincero nga nagabasa sa tambang ni Sister White, no? Mabalik ka sa Biblia, may gala. Busa ang mga tambang ni Sister White, dili puli sa Biblia, dili kinighatag og bag-ong kahayag, kundi nagapadanag pa og samot sa Biblia. Gani akong ginaklaro isa, no? Ang Seventh-day Adventists, wala gipaka-Biblia ang mga writings sa Ellen White. Wala nato gihimo siya nga kompetitor sa Biblia. Kundili, atong kining gidawat nga gasa sa Ginoo nining hinapos nga mga adlaw in these last days. Kabahin siya sa spirit of prophecy, apan kini agod nga kita makasabot pagayud sa plano sa kaluwasan sa Ginoo. Atong masabtan ang kamatuoran nga nagadanag sa Biblia gikan sa kasing-kasing sa Ginoo, may gala. In other words, may gala, no? Atong tapuson kini, no? Nga pinaagi sa sulat o mga sinuwat ni Sister White, no? Ang Ginoo nag-extra mile, in other words, no? Naanay Biblia unta nga igo na. Apan tungod kay ang yawa lagi lubugon tong huna. Busa ang Ginoo nag-extra mile pag yun, no? Sa atong starting kagani ha, sa atong programa, gisigutan ang Ginoo nagakabot kanunay kanato. Siya nagkabot kanato pinaagi sa iyang grasya, of course. Sa pagyod, pinaagi sa mga propeta kaniadto, pinaagi sa kinayahan. And then, pinaagi sa Biblia igsoon. Pinaagi sa iyang anak na si Jesus Christ, mikabot kanato. Apan siya karon, no? Nag-go the extra mile, ha?
nag-step out pagin sa migala. Ug naghatag siya pinasahi nga gasa kanang gitawag nga gift of prophecy. Pinaagi kang Ellen White migala. Sa pa extra na sa Ginoo. Aron gid nga masabtan pag nato klaro igsoon ang iyang handom. Alang kanato nga kita magkinabuhi nga malipayon samtang kita nagapaabot kaniya. O kita maandam samtang kita nagatuon sa iyang kinaiya, maandam sa pagpuyo sa iyang langit ng puliano. Ang kita maghinulsol may gara o makabaton o pagtuo nga ligon diha sa Ginoo. Yes, my friends, sa akong bilik-balik, no? Ang Ginoo dili gid makapos sa iyang handom, sa iyang paningkamot nga ikaw ug ako makasabot sa iyang plano alang sa imong kaluwasan. Apan human nga siya nakahimo sa tanan, ang desisyon ana agyapon kanimo. Yes, my friends, God will never be short. Anaa siya kanunay sa iyang buluhaton sa pagkabot kanimo. O ang gift of prophecy, mao'y ginagamit sa Ginoo. Kauban sa Biblia, kauban sa Balang Espiritu, sa pagkabot kanimo. Aron imo ging masabtan, ako ging masabtan, ang iyang plano sa kaluwasan, ang kamatuoran nga makahatag og kagawasan. Yes, my friends, God had spoken, ang Ginoo nagpamulong sukat pa kaniadto, o karon nagapamulong pagyapon pinagi sa Biblia, pinaagi sa kinayahan, pinaagi sa akong eksperyensya, imong eksperyensya. O karon pinaagi usab sa mga tambag ni Sister White. Yes, mga kapaglaom, God still speaks. Mao ka natong pagisgutan karong si manahuna, no? Sa unsang pag-agiha ang Ginoo nagapamulong kanimo kanako.